Sa pamaging nabuhi ta in physical na yung mga kwan ba mong tanang nganong buhi man kakaroon syempre gaginhawa man mao na siya ang ato ang kinabuhi mo ba nang gitawag og ginhawa sa kinabuhi mao na siya ang life sa tawo mo ba naningon the Lord God breathed into his nostrils the breath of life, man became a living soul, and then the Spirit of God mo na siya ang presensya sa Dios. Pasabot nga ang presensya sa Dios is ang ato ang kinabuhi karon. Bisan pag naginusara ka nagkinabuhi ka sa presensya sa Dios dili sa uban nga presensya. Usahay dasig lang ta kung makita po nato ang atong isig katawo, ang atong igsuon nga dasig kaayo. O ang ato ang pagkinabuhi depende na sa kung unsa ang pagkinabuhi pod sa uban. Pero kung nasabtan nato atong kinabuhi di ay is ang Ginoo. Bisan pag bati ni mga ikaw na ginusara, magmadasigon gyapon ka, nagkinabuhi man ka nga naa ka sa iyang presensya, dili sa presensya sa uban. Usay gani ka nang gamay lang ta manimba, mura magway lumoy, pagluya kaayo no.